So karon guys, sa udto sa Domingo birada tag digamo diri sugba atong birada ani para paniudto. Di ara kumuton to ng karne di ang tarong para kuan ba hapsay atong panirada. Pagkahuman ato ni andam tong lato. Grabe ay kuto-kuto eh. Kuto pang bahaw ani ba. Pagkahuman andam na atong sinugba di oh. Hapit na naluto guys, pula-pula ng aping oh. Kamayng kulang haon na ni. Pagkahuman gutad na matik na niudto na ta guys.